Tao, may pagbulis karte. Pre, mau kan kita sa bata, pre, oh. Pwede sugo, gina siya, pre, ba? Yan, pre, tama-tama po. Pre, sa patong yulat. Tara na. Sloy! Ikaw lang nagsugo sa bata, ano? Di ba nagkukul? Aplas mo di aplas! Aplas mo di Aya, ani ayo pagid kay kwarta ba? Hapit ng February 14. Hapit ng February 14, mapagid kay kwarta biskag piso. aplas mo di aplas! Ay hapit naman February 14, mamaligyan na to ani. Uy, isa man na maligyan ka plus. Oh, karon pagid ko kita aling tawanan ni ba? Dahil sa nakoy plano ani ba? Tawag ko na. Call! Aplas mo di aplas! Uy! Asa man na to adong? Alisa! Balit ka dong? Ah, okay, kay kwarta. Pero ko'y talada na. Apil sa na, nahalin doon na. Sure ba? Naong pa lang mo, di masaligan. Talig lang sa ako ba? Basta skardo mo tirada, adan nagpasakra. Bantay ka? Arao! Be! Nya, baligyan sa ko. Ako plano ni, pangyabo ko ni. Nagyan, isabot. Matay, hindi ka tamay dato? Nya, pre, kumusta na na, Kuya Yap? Wala lagi, minus kay panagat oy. Diba, abod ni mo, iba. Pako kay tulog ka mo. Matay mga tak pudi apre. Tak pudi apre. Kami tiba February 14. Kami buka pre oy. Ginausap mo na nimong tulo pre. Isa pa? Isa sa buntag, isa sa udto, isa sa gabi eh. Kaya mo likod ka ang pre mo. Kabalik ni ba ako? Hilot na lang pre. Ayaw pre, basig. Kuan ba, basig kinahanglan mo ni. Tol, palit mo ka plus. Palit mo ka plus. Uy, tama pre yun, hindi ka plus. Ay go pre, taw ka pre, taw ka. Stong, balit na eh. Tol, palit mo. Oh, mupalit na usa rin ang mga haplas dai na. Kanya siya mga lahit-lahit din. Nani paungot, nani kuan, nani dakan ka na dire. Daw, mga original man kana, pagod pre. Oh, mga original kaya ni, wani pite, kaniho. Ya, tagpila man na daw. Mahal ka na, tag 200. Kamahal ko na oy. Nya pre, paliton tani pre. Balita, sakit mo tayo mo likod. Di mo magamahayan ni, tanggal yung mga bukol-bukol ani. Kita kisabi. Dili. Nya, pasis ako. Sama ni pre, mga hagunoy man eh. Oh, na mga ugat-ugat oh. Grabe bay. Ay, diya, kablong, tag 200 No ba? Kaya akong palit, Tanaw mo na to ba? Ay na ba kay maayo akong bali-bali ani. Pistingan daw nato, pre. Ani, sana yung tigiwan. Yung si Mane. Bang. Umat tayo. Asa na to bata ato, wala makabalik. Wa ka ko na iskama to. Patay pre, mga hagunoy mang yun ni pre. Pre, ang bata nagdagandagan. Sana ang bata o nagdagandagan. Kol, si Mane na Kol. Do, Juroy, ang alin. Si Mane Kol. Bang. Humot kayo. Op, tayo sa Kol. Na kay nakalimta tong anak ba tong anak? Ate, bata, marunong ka bata. Ano data? Na, ramanday na. Nya, pasis ako. Tao, may pagbulis karte. Mau man kita sa bata pre oh. Pre, sa patong yulat. Tara na. Sloy, ikaw lang nagsugo sa bata ano? Di ba nagkukul? Dili, rest in peace, bebe. Ay, di man nagkukul. Kaya mga bata nagkukul. Agay! Nakabalong mas kardro mo tirada. Dalok ko sa okra. Ah, Bang. autik.